Good day mga biheros. This is Clickmatic. By the way, ang ato ang action cam magamit is Dragon Touch Vista 5, sister company ni Akaso. So mga budget meal na siyang action cam na dili pud ka mahayan ang quality. So HD, di na pud siya 4K, no? By the way mga biheros, gikan mi sa amo ang long ride, no, celebrating our 5th year anniversary sa Viga Owner Society Butuan chapter. So muna to ang gamit unta nga camera to record the event, but muna ni problema. So while gikan sa biyahe, so nag-stop by mi sa Barubo to get our breakfast. So nalobat man ang ato ang battery, so nag-try ko og ilis. Medyo na busted ng ato ang battery, no? Medyo burot na siya gamay, so medyo huot gid siya kaayo pag imong ipasulod or pag ibot. So kita na ko, as you can see, no, wala na tong iyahang murag hawiranan dire nga maunta toy ato ang birahon, no. So bali mo ni siya kani mga biheros, maunta ni siya. So accidentally kay medyo guot na magud kay ni burot na magud natong battery gud, nagkuot ni siya. So na forced or napwersa na ko og bira ang maong battery, so nalangkat siya, nalangkat ning iyang strap nga para unta pang pull over or pull up nato sa battery mismo. So mo to nagka problema jud kung maayo ani mo nang wala kay nako na record tanan ang nahitabo sa maong event namo. Kay murag nahasulan ko nga mag-charge pa ni mismo ang ato ang action cam. So karon pangitaan na to pamaagi, no, kung saan na to siya pag-ibot. So ako ang nakuan nga idea is nagkuha ako og puller, gamitan na to ni puller lang kani ato ning inato ning baterya. So careful lang ta. So ato nang sugdan, hinayan lang nato ni kuot, so ni binaton gamay. Oh, dapat bira ni atas bikas. Uy, kasi ma-damage ba na kasi balik kaguban nun. So naangat na siya mga biheros, kapadali ko lang ito rin hinayon kay basig na paparobatay budget ani nga palit bago. Ana, so okay na, tanggal na ginato. Extra careful lang mga bihero sa kay medyo madamage ang inyong diri nga part, magasgas siya. So problema man gud ani mo tong na dali ni siya naputol, kay medyo huot na gid siya sa dire sa atong butanganan sa atong battery. Munang ay possibility nga maputol ni yang strap, no. So compare lang nato ang duha,
medyo burot na gini siya. Buot mo gyud. So kaya natanggal na ito mga beros. Ang next thing na to ang ibuhaton is maghimo talaga itong ipuli anin yung strap. So atong buhaton ani, bali nag-research ko sa internet. So naay nagtry o gamit o vinyl nga sticker. So muna itong buhaton karon. Maghimo ta ni ang strap. Maghimo tag strap gamit ang vinyl nga sticker mga beros. Para ato lang ipuli ani yung strap dire. Dire na to ibutang. So ang ato ang materialis atay gunting, then vinyl sticker. So una gunting sa ta. So muna gani mga beros no. Ako na lang gisiguro kay para di kayo mo bigay. So murang na siya basket no. Sungay duwa ba. Okay, dili man gud siya pareha aning isa ka battery nga dili burot na siya, burot man gud nimo nang gahi gid siya. Okay lang man unta to siya og tanggal na siya kay pwede ra man to siya itaktak, mahulog ra man, maluag ra. Pero kani kay huot di kayo, diba nakita man ganina sa video nga kalisod ta og bira. So karon pakita na to ang isa ha, kung sa siya kadali ra tanggalon. Muna itong primero, dali ra magud siya diba. So karon kani testingan na to. Ako ron siyang gidoble mga beheros para dili kayo dali marangkat ba. So tawad na to, siksa na to tawad na to ha. Okay. So okay. Karon tanggalan na to ang battery. So pag tanggal ta ni karon, anan ni duha na ni. So okay na. Goods na. So na solusyonan ra gyud. Pero kinahanglan gyud pupalit gyud og reserba nga battery para dili ta magkalisod-lisod pohon sa umaabot na to nga mga video. Right. So salamat kayo no. Salamat kayo sa inyong panahon nga pagtanaw ni nga video. Kung nag-experience kag ning ani nga senaryo, so pangita na lang mo kuan or mangayo mo sa mga decal shop sina sila yung mga waste or mga i-dispose na nga mga vinyl sticker. So dobliha lang ninyo para dili kayo dali maputol no. Okay, so salamat kayo. So this is Clickmatic signing off.